Boss, ganun nanagan man ta, boss. Dahil po ditihan mo dagan nga. Unjang masakpan ta dito, kita yung mapasangin lan. Boss, naigo ka na to sila, boss? Susigo ka ito. Kita ka itong padlokson nila. Namilit na itong mga bala na to sa ilahang lawas. Nya, boss, atuan na to ilang balay, boss. Pagkapalinga, gini mo, baraks to, dili to pwede matuwa. Gabuing. Barak na to, boss. May galing iwata balusik pusil. Bisig, murday mga pusil to sila ba? Di na to sila kabalos. Kaya kita bitaw tang girakrakan na nato sila. Bubalos pa sila. Boss, dagan gito sila, boss. Sus, kung daghan pa to sila ng gawas na to. Pagkabalingaga, gini nyo eh. Pag huna-huna po ba? Utro, gani ka. Balos na unta to sila kung daghan pa to sila sa sulod. Mao yun. Kato sila, murag ni tagam na to, di na to mubalik dito. Kay kung buhi pa to sila, napaayo pa to silang mga samad. Boss, luuya nila, boss. Uy, girakraka na tong maayo. Hawa jud kabalos, uy, no? Naratol na gito sila, boss. Kay wa sila kabalog. Kinsay nagta-attack sa ilaha. Maotong sila, nang layat na, di na to mubalik diri ah. Boss, mag-celebrate ta, boss. Boss, kining lugar ni mga nasakop diri, boss ba? Pasta na ginindakwa, boss ba? Ikaw naging pinakagahi diri, boss. Unya, salig naman sa kuha. Salig? Boss! Anag yun. Di ganin mo salig na. Ay, Ay, abot, boss. Agay! Boss, pastilan dako ato boss mura jud na virginan atong kahuya boss ba pag gikan sa taas pag ngampak to pum sus pastilan murag dirito tamang kahuya ba ay go ka boss murag ago-ago magang mayo naigo. wala di ka mego pastilan sus boss dugay pa namulian tong kahuya pati dako atong kahuya boss mao lagi na boss mao nang di ta palabi og relax diri sa barracks. Kaya nga naman, ugatakon ta og laing mga grupo, di ta kabantay, ambak rin sa liga na to, dagan rin sa liga na to. Kuyaw di ka mo ambak rin, boss. Kana bitong katalaw, sige hingapi bitaw ni mo, boss. Kuyaw di ka mo layap, di ay pastilan ni karon. Agu-agu naman nagiday ka, boss. Wadyo ko nimo pamalip, di ba? Ako mo'y natusok atong kahuya. Agay! Sus, pastilan, kinsa may di matusok nga ikaw may nagunaunag ambak, boss. Pastilan, abtik na may ka naka-wave din sa mong naong na yun. Way dagang istorya, lupad. Sus, pastilan, maura na gitriningan nito sa una di ay. Ang ambak pag naay kadaganan, dagan. Sus, pastilan, girak-rakan, tawag kita ka panalipod, boss, kanang si hingatog nimo. May po nang makatulog di ay. Kay kusog kay mudagan o makalitan. Sus, pastilan. Nakatong armas, kompleto og bala, way bawas. Wa kita kapabuto, wa kita kapasalba. Sus, pastilan, nakadungog ra kog buto. Dito, pag daplak si mong lubot, pak! Kasi nang tusuka di ay. Sus, totoo pa na maayo, boss. Abtan pa tag 6 months na kay lapos halos sa mo. Kasi hapit maigo imong tiro, taas kitong kahoy, boss, ay. Sus, may pang kahoy, boss. Nakatusok pa. Tibagak juga ba? Imo yung kong tira-tirahan ba? Sige daw, boss. Itikang daw, boss. Itikang daw. Nalangkat ni ba? Na, pastilan, saon na to ng parting yung kuana to, boss ba? Murag itog tuhod nga may tuslok, sus. Pastilan, ngiluha, tanaon na to, boss, oy. Palitin lang kuan, boss. Tanaon rin na to, boss. Sugot ka, tanaon, boss. Nga, di ko mula ulaw, no? Kita raman duha, dire. Naunsan, pastilan. Ato ka nang itawag dito, boss, nga na kuan ka, boss, na nadaplak na yung lubot, na kuan na, natusok nagdakong kahoy. Ayaw! Maulawan ta! Sus, pastilan nga nung ulaw man. Nga abilidad banto nimo ang muambak mo karating kagdagan. Sus, pastilan. Pag-ingon ni pag-report dito, naunsa man si kuan. Si Boss Gabo, ana ding ingaambak, boss. Tungod sa kahadlok, natusok sa kahoy ang lubot. Sus, palakpakan ganito, boss. Palakpak, katalawan. Gaba, mana may inuuna. Di ni mahimo. Mupalos tatong mga grupo Kung asa to sila ni Adto. Na, tuwa na pod. Isog na po kayo, mubalos na gyud. Maglisod may tikang gani diha, ingon ka nga parting sakita gyud. Karon mubalos ka. Unya di makakadaga na. Bakbakan kanila. Dewa na. Tiway ka. Dapat magpaayo sa kabus gabo para kuan ba, balik ang sigla sa lawas, balik imong ka abtik ba. Para sunod pagkatako na pod, layat na pod. Ana man na. Kusog ra ka mo layat bus gabo di ay. Di ni mahimo. Di ko katulog. Kung di ko kabalos. Pangitaon tato sila. Ay sus, dili man gyud kalagot, boss. Di ka katulog kay tungod sa kasakit si mong lubot. Mao gini tinuod, boss. Ay kog bugal-bugal ha. Basi katilaw karon. Ayaw, boss. Nakisian na gani ka. Grabe na po nang isuga po ni mo, eh. O, sige, boss. Kung sa'y plano ni mo. Siyempre, batos naman ko ni mo, boss Gabo. Musunod ra ko. Alalay ko permente. Sige!
Dapat alerto kita kay bisig. Di gyud to katulog kung dili to makabalo sa to ah. Tama jud ka, boss. Mga bala ninyo, i-check. Kung daghan pa ba na. Daghan pa kay boss oy. Gan pa kay boss. Alerto gyud mo ha. Boss, luka na ni boss. Uy, di mo ta katulog aning mubalo sila. Murag mao na gini akong ipaabot ba. Gira na gini. Kaysa naman nga mga matay tani, di ta matuga ato gid sila bantayan gyud. Dapat kung alerto gyud mo, biskan pagtulo pa na sa ulan o tubig. Dapat makabantay gyud mo. Boss, unsa may buhato na turon, boss? Dapat magbulag-bulag ta kay para dili ta madali ninyo tanan. Nya asa man ko? Ibutang nimo. Dito ka sa ubos oh. Ah, makilid mga na dia, boss. Unsa man dito ka sa atbang kay para ikaw mauna o Ay, dito ka. Diri ko. Ula ka na. Nya boss, asa man ko napitan ni boss? Dito ka sa tubangan. Kay para kung naay kalaban, ikaw ang mauna dili ako. Ah, galaw-gawa ni boss oy. Di lang ko diha boss oy. Mong ayaw gani pag dinanghag no, dito ka. Kung magdinanghag ka, dido gyud ka. Sige boss, sige boss. Tana! Asam ta Balos boss. ta! Pastilan sinaglisod. Banat! Pastilan ning gaboy, isog jud kayo ba? Gusto gyud mo pinatyanay gyud na. Sige, ha. Ala na ni. Bus tara bus, mga armado bus. Mao na jud ni! Kapalo sa juta! Ikaw na bus. Ang ano nga ako may mong paunahon? Ako may mong amo! Ikaw na! Pastilan, isog pero talawan ako paunahon jud. Boss, murag na ikasikas ako nadunggan. Boss. Murag mao na gini boss. Impas gyud ni ron. Kung sila mang lagani na makita gyud nila kung unsa akong abilidad. Sag nga niyo ni! Na sila alerto. Maan ninyo ah! Misulong dai mo ha. Mga talawan. Atras! Atras! Sila ka kasalipot ko! Atras! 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 Sila ka pasalipot! Atras! Atras! Gibiyadyo ko sama! Pabuta ko! Ayaw di ba?